na ako karon sa Sakaide.
tungod sa kahipon ba, tungod sa kahit ka mga iPhone lang magsigaw, mga cellphone lang magsiga tungod sa kangit-ngit. So paabot pa tagamayan eh. So every city no na yung mga fireworks diri. Sila yung mga fireworks every city. Gahapon dito sa Tadutso karon sa Sakaide og sa Manu Park, pero nagdungan mo sila dito pwede kadto dito.